Masya Allah, Syekh. Ahlan wa sahlan. Barakallahu fikum. Gian ka iya lagi di abandingan na isay niya mga ala asugan wallah subhanahu wa ta'ala si iku mga uripnian. Misabab saya na miya bembar sumbawataan o Adam alaihi salam. Misabab saya na miya kadakal ang kuta kapat ko agama tano agama Islam. Misabab saya na miya kadakal lagi ang kuta uripan wallah subhanahu wa ta'ala. Gitu sabab as Allah subhanahu wa ta'ala na sa iku uriano kiyabta din yan kung mga lalan ay sung sa haram lagi dukasina nabita din yan mangbus sa mga lalan ay sung sa halal alagi dagyan kai akapangaruma. Gi kay importante agyan kai akapangaruma. Sa iku masaw Imam Ahmad rahmatullahi alayhi na adna miya kaumaun asakataw amanguda. Tigin manuto ko Imam Ahmad, hay Imam, kabay ako mangaruma. Okay. Ay ini sumbago no Imam Ahmad rahmatullahi alayhi natigin manuto at tazawwaj fa inna fi hadha al-asr fitnah. Pangaruma kad natigin. Kamata na sagyan kay ama sa tano na fitnah, adna fitnaon. Ilan yung manutong o pa makapungdagdaan tanong ko ta ini sumbago Imam Ahmad sa ikumasan yan sagyan ko ta kaya pakapagintaw Imam Ahmad na miyati o pa man miyati pagaltan tanong gusto Imam Ahmad sa iko masa okay na iya Petero iyan na pangaruma ka din kamata na sang kaya masa na fitna na anto na pan mga di sagyan kaya masa tanwa ka na ba matag fitna ka fitan plural, kanaba matag singular fitna ka mga fitna, mbalo yung mga fitna. Imanto na miyak kadakal sa mga fitna. Miyak kadakal sa mga fitna. Diwang, kawanan, onaan, talikudan, api andagan sumangor na kadingilan ko nagyang kaiyap tero na fitna. Na upa makasagyong utama sa Imam Ahmad na inisuguyan sagyong utama nguda, aparo makadin kaad na fitna. Nasagyang kaya masa na upa makamauyag-uyag sa Imam Ahmad, naptero niya na pamangaro makadun ka miyak kalalaiman ta fitna. Iman to na subhanallah. Gibu asilpon ka, nagkalkaan ka sulang nakabay aka. Lang nakabay aka aplakaan ka. Malagid antaw ka halal, udi na ayan daw ka haram aplakaan ka si. Nakambubaya-bayan ka, kanabaad na pakailayar ka ataw, kapakaya siya ka ko kwarto nga, kapakaya siya ka ko igaan ka, kapakaya siya ka ko ontuda ka, kapakaya api anda ka matatago. Nagkalkaan ka agyan ka iya fitna. Ngulalan sa agyan ka iya silpon. Miyak kala agyan kaya fitna, subhanallah. Ino pagampaganay din, amaptero akan si kumanguda. Na udi ka no koyate, sagyan kaya panguyatan o sa kapamangaroman niyo, na tumayabakan un pupur ko ang mga nguda, mga loksa. Amay kagina na babaya iyo, au gina na kapakagagan iyo na dino di itataalikan. Bapira-pira rin di mga roma, pipapakawrin yan, pitataalik yan. Miya nga rumas kanyan na 30 plus ided, miya nga rumas kanyan na mag-40, miya nga rumas kanyan na 30 ided. Rapya na sa miya nga ori, si Erkitano, narapya na sa miya nga ori. Ugaid na, subhanallah, igira, miya ka pangarumasiran, na malusiran di makasindito. Malusiran di makapamimikiran. Ayad, nakakalilid, nagukadaklan, di iran di matero, nagyang kutuwa, ino ako wariyo to da makakabalaga mga Roma. Ino ako to da makapamakot mga Roma. Ha? Kaya panakya pa nga Roma ta na 30 plus tad ni edit lagi dia giya. Ilan yung mano to? Igira na aya papakaran ko kapangaroma nagyang ko to kalak umanguda. Papakagagas kanyan ad natamok yan ad nakibtang yan. Ugaid na aya papakaran ng kuta kapkalak yan. Pagkalaks kanyan. Ino ko pangaroma ya. Anto na ipigikan ang kukarumakan. Anto na ipigikan ang mapabawataakan. Anto na mga kauyagan kan mga lagidanan. Naginan pangangalak ngo syaitan. Wa syaitanu ya'idukumul faqr. Ha? Pangangalak ng syaitan sang kuta kami miskini. Nalagi din. Ino sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kuta hadith wa Abdullah bin Mas'ud. Amya aloy apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigin manuto ya ma'ashara syabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ha? Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Wa man lam yastata' fa alayhi bis-sawm fa inna lahu wija'. Hayat tigin sa kanwa kadenden ang mga nguda. Ayat yan na nalwan din sa kanwa mga nguda, sa kanwa mga kangudaan. Ang taon nun nagyang kaya mga nguda. Ay mga nguda nagyang kaya mga tao ipuun din sa kaakir baligyan na taman sang kutwa 30 ragunian.
Ginani katero ng mga pedulama. Tama sang kuta ikatlo pulo ragun yan napkabto sa manguda. An mana miteron tama sa ikapat pulo ragun yan. An mana miteron tama sa ikalima pulo ragun. Uwi na mararani sa basta aya bitiara na kapangaron ma na tama sa giyong kuta ikatlo pulo ragun yan. Man istata'a minkumul ba'a. Sa din sa pagkagagar kanu. Sa kanu itialwan yan na mga uda. Ino to sa kanu itialwan na mga uda. Na lagi dubes madagal panapkilay ta sa manay apkawing nalok sama maadis ka no mga uda. Da ka no kira na ipagipagurad. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Na, inus kanu itialo ya Rasulullah, papanguyat ya Rasulullah, inus kanu isyug Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mas kanu mga uda kagya katawan Rasulullah. Aso kababaluin ka amang uda na pamumulo na giyong kutwa bebaya ka. Kapendidi urugu ka, subhanallah. Pamumula na giyong kutua kapagurug ang kutua bubay akas ang kutua bae udi na giyong kutua kapangaroma. Kambida aki sububay akas sa giyong kanana idid ka akang udir ka. Agugiyang kutu idid ka sa kisampay nga sa 40 ragun, 30 ragun. Okay, nambida ang kutabubaya ka. Sama niya na pamumulan. Inus sa kay piana na lawan Rasulullah SAW ka ayak kalilid adi makasina nagyang kutwa mga nguda. Kadiiran ker nagyang kutwa kabegriran kalairan ibubaya. Nagina ni sa kanuy piana na lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagyuto yung sekretor o. Ugaid. Ha? Naknabaya man o to sa kanuy piana na lawan Rasulullah na basa kan ubu'i makakakabenar sang kuta kapangaromadi. Kaupa makaad na lokas amagdam yan sa ginawa niya ng kuta kalayan ni bubaya na miya pad sa giyong kuta ketaluan o Rasulullah SAW. Inus kanu to piana naluan o Rasulullah SAW agi share kanu madak lagi ang kuta mala ibubaya as kanu mga kangudaan. Nasukman sumangan tutua na makasusuljiran roo sa giyong kuta kapsug akiran o Rasulullah SAW. Nilay niyo. Miya gura-dura dagyang ka iya mga bapa kolay na ama kolay, mga ama ada to na aya disiran ima mga Roma. Masya Allah, pakambara katenggiran naki Allah. Okay, pakambara katenggiran wallah subhanahu wa ta'ala. Ogaid. Nambidad na kay sumanguda apa nga Roma, agusulokas apa nga Roma. Inus ka amang uda sa mana na bangka na nayaway kalokas ka sa kapangarumang ka. Batiga na ino kaan panapag-asakan. Kamadakla pagyug sa loksa. Na yun nakapangaruma ka na amay kamaloksa ko. Di! Umagagangay man to. Iman to kapangaruma ka. Iman to kasusugar ko Rasulullah SAW. Nabaya kapangaruma ka na, ya Allah, mira o ka sa 40 ragun, 50 ragun, 60 ragun, ayaw pa no ba nga maswasi, bapa o pa man, nagyang ko tamiya lokas, diran imi pang post, Masya Allah, pakambara katanggiran, wallah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ha? Kapag kaya na pag-asa nga, sa kapapangaraw mga sa giyong utama sa kaluluks ka. Okay, nasa masayman to, akang udir ka, na mas mapiauras yan. Ay sabab sang kuta pamumulan ng kuta bubaya ka. Okay. Man istata'a minkumul ba'ata sadnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pagkagegar kanu sa kapangaroma ay amaan agyang kay baa akapangaroma na duwi ni imaana. Ha? Paganay amaanan niya nagyang kuta kang bebangunan sa walay. Ikadu amaanan niya nagyang kutwa tamok betang aki betang ka kububay rak sagyang utami pikikan kawan adno pa mi pikikan kawan adno pa maakatawan kami pikikan kawan na ginano pa may managing kay abaa o pa maka sutaw na din yang kagaging kay kang bebangunan sa walay namya po kasaging kay apian na nalwan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o pa makasutaw na data mo kaya namya po kasaging kay apian na nalwan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na paliugaton fa innahu aghaddu lil basar ino tanong to siya Rasulullah anto na hikmon saging utakap sugar tanong Rasulullah sa kapang mga romantano ha fa innahu aghaddu lil basar kamat anas kanyan napkasyapian sa mga mata bata dilaboro ni man to bata dilaboro sa masay man to aapya kasisan sa kwarto nga na kedayaan ka lomaka agyong kuta kebubayaan ka lomaka na andin ni kapakalaka ka sa Facebook subhanallah andin ni kapakalaka ka sa gyang ka aptero na Facebook na miyak kilang ka agyang ka amarata mapia mga post na milagi do piti baba ka agusudang at ibaba na basta pag-scroll kan na kasagadan ka na gyong kutuwa la ilaha illallah
Yang ko tulad na ayamanan yan na di mapias iko kabubaluin ka Muslim. Hoy. Eno gina padaya papakasya sang kutwa mga matatanong ang kaiyaka pangaroma. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Nagu ayamal akasyap yan nagyang kanan apya malungan ka. Gyang kanan ini ka manusia ka as manusia. Nagyanan imala akasyap yan ka. Na amay mga dinga ka. Gyang kutaka pangaroma amay ka dinga ka. Na anton isuan ka. Ibarat yan da tamok ka. Anton isuan ka. Hayi da tamok ka. Da kibtang ka, da mi pekakan ka, da mi pikikan ka. Oy. Anton isuan ka. Nagyang utakater o Rasulullah SAW atigin manuto. Wa man lam yastata' fa alayhi bis-sawm. Amay ka dingka atigin ka na aya paliuga tasuan ka, aya mapi asuan ka nagyang kutuha ka pamuasang ka. Naman ito. Fa innahu lahu wija. Kagiyang kutuha ka pamuasang ka na adna mapapadalamon abulong. Kebulungan yan, kelebatan yan ang kutuha bebaya ka. Aya pembulungan yan ang kutuha kala kay bebaya. Kay gira ada nga kabulong yung takala kay bebaya na said mararani sa pakasilay ka. Oy. Na udi ka makasilay, udi ka miya kasina na kapakaya bangga din miya singkaro nga piya malungan ka. Subhanallah. Na. Pada sebut na sa giyang kay akyagira o Rasulullah SAW, wa man lam yastata' sa datigyan sa diyon pakagagana na naawaya sa bagantano o Rasulullah SAW sa bulong sa iko mga nguda di pakagaga mga Roma. Da akibtang yan, da tamok yan. Anto na ibulong, ay inibigayar kan o Rasulullah. Ay inibigayar kan o Rasulullah SAW naging utaka pamosa. Okay. Tun kikiyasun mga day sa mga bulong, sa mga pada mga bulong apaginuman kaanyan mapapaka kapag yung kuta bubaya umama. Okay, kikiyasun. So mga ulama na mialwiran, kapapakay ang kuta kapanginom ka sa bulong. Ang kuta bulong na ayararadian rakao. Ayararadian raka na mapakakepian ang kuta bubaya ka. Mapakakepian ang kuta bubaya ka. Kelebatan niya ng kuta bubaya ka. Kenapa niya ben kapotol sa mga 2% aging kuta bubaya ka. Kadi ka pa kayo ba niyan maputol? Di. O pa makabulong na kaputol yan ba naging kuta bubaya ka sa kapangarong mga na dito ka pa kaya bulong. O gay, naging kuta bulong, amalon yan kalebatan sa bubaya ka na kapa kaya to bulong. Dalil panaya sa kapaka haharam aging kutua di ikasiram po nga umamasang kuta piya malungan yan. Haram aging kuta galabak alagi dito. Away. Kau pa makamimbaluis kanya na halal, o pa makamimbaluis kanya na halal, na mataan at teroon din o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aging galabakan niyo, aging gulaulaan niyo, kaan kalabati aging kutwa, kapanga alayoy, bebaya o gaid na kanaba. Inunta na miya kalala o to haram, na gumalaap ka kwara o sakit. Okay. Pada pa nga kuko na sakit, naging kutwa, yud'iful basar. Mapakalubay niyan sumataw manusia. Mapakalubay niyan sumataw manusia. Wa yunhikul quwa agu mapakadaian naging kuta beger ka. Oy, ging kuta beger ka na mapakadaian ng kuta beger ka. Wa yujhidul a'sab mapakalubay niyan sumangatulan ka. La ilaha illallah. Mga raradyan na mga rarata. Wa yud'ifu adwat tanasul nagu ayam ya kalala araradyan raka na kapakay ambaloy ka abalak di pembawata. Sabab sang kutwa kaya layam ka sang kutwa galabak akasirampong na meluy ka bedin abalak pededan sa mga raradian. Inus ka na, subhanallah, igen kaki umang udah lagi danan agalabak. Oy, kakapakay mapadka sang kutwa mga balak sa aya sabab kaya balak ka na sabab sa ganyan na lagi danan mga ulawla. Oy, inunta na so sabagi ko mga ulama na adna kaya pakaya niya nung kumasa kay kailangan din. Oy, masa kay kailangan, masa miya kay po importante din, darura, o paman miya kay po importante din, ando na masa. Ibarat yan na masa, sa kanya na makapsina din, makapsina. Ibarat yan na manguda, makapsina-sina din, na ayabu adin yan kapakasina, na serampong niya, na sanguran niyan, na sige, pipakayar ka na no, sabagi ko mga ulama. Ha? Agi nga na nakapserampong ang amay kas ka na makasina ka din, o makapsina ka din. Amay pamang ka kanaba ka makapsina ka, di nga di iterangan, di nga di pamimilian sa oras, gawi di nga di pamimilian sa kabaya ka, nagina ni haram. Siapang kaaginawang ka. Siapang kaaginawang ka. Okay. Kaginan ni kaya siapang ka sa giyang kutua, mapangarumang ka.
Tumugalin tanong sa giyang kaya mga kukuman o kapangaroma. Mga kukuman o kapangaroma. Masya Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala na mialoy nagumiyatiro yan sangkuta Quran yan afankihu ma taba lakum minan nisa pamangaroma kan matigyan sa iko kaganyos iko mga bay. Na giyang uta pamangaroma kan na suguan to fankihu pamangaroma kan. So mga ulama tanong na pag naya katiruiran ako kumanang kaiya kapangaroma na so kababaloy niyan apaliugata. Amay kami as-asar kaagiyang ko to dua timan ang kutua kapakagagang ka sang kutua kambabangunan sa walay awugyong kutua kapakagagang ka sa adna kibetang ka di ka pakay o bakad ipangutang di ka pakay o bakad ipangangkat kagina ni katero mga ulama okay na mi pakayron di ka pakay o ba kapakagagang ka sa yung kutua adna kibetang ka o di na adna mipikikan ka adna mapipikira mipikikan ka na Siko sunnah Rasulullah SAW, hadith Rasulullah SAW, lagi kami aluy tanu hadith, awugin ko takatero yan na tazawwajul walud. Pamangaruma kan matigin sa giyang ko ta mga pipi ako mga bae, ayam ana giyang ko ta mga sweet, ha? Giyang ko ta alwadud, nagyang ko ta mga alay bubaya. Pamana tulaibuha wa tulaibuka. Giyang ko ta dingkas kanyan di imiselya, na di kanyan namang budi imiselya. Na lagi dito. Al-walud, giyang kuta baribataan. Di imbawa ta abubay. Ayat to usas kanya na baribataan na ilay nga sin ayan. O madagaliwatan na baribataan sa kanyan. Ilay nga si bubay niyan. Ilay nga so babu yan. O baribataan sira na pamilya na yuti. Mas mapi asuan ko Rasulullah SAW. Na Supman sa mga ulama na tigira na sunnah. Agyang kaya kapangaroma. Aya pa kaasalang kaya kapangaroma na sunnah. O gaid na aya ka kabaloy niyan awajib na amay ka ikala ko manusia ko ginawa niyan ang kuta ka pakasinan niyan na sama na yakin na miya ka dekal sama na iya okit nagulalan oo kita ng kaya mga ridu itano sa andaman na ya kaulog o mga kangudaan rakitano sa giyang kutua kapakasina padun na giyang kaya mga galabakiran sang kaya mga social media langon napkipus saya langon na mga derwa ka mga delakas napkipus saya na sumama amalay bubay na igiram niya lay niya na agyang kaya alaw malakas sa bubay subhanallah na papakatulo dun ito sa kapakapanggalabakyan sa marata okay. Na uy pagkalaka sa ginawang ka saka amang uda uy pagkalaka sa ginawang ka ang kuta kapakapsinang ka na pangaroma ka. Uy, pagkalaka sa ginawang ka, ang kuta ka pakapsina ka. Na miya paliugad ka, ang kuta ka pangaromang ka. Di ka bitataali ka, kamay ba na miya kasina ka. Na miya kadang ka sa malaharap. Gito yung kakabaloy niyan, paliugat. Kapakay askan yan na mabaloy pa na haram. Anto na yung kakabaloy niyan, haram. Wa yuhramu idha kana bidari harbin illa idha tar. Kaharam sa kanyan, amay ka sa ikudar pa ad itidawaan. Ibarat na sa ingad ibarat yan nagyong kutwa ingad na pamumula na dirun di ikatidawa ikadiun di ipulang sutaw di imakitidawa sutaw di injihad sutaw na pamulo na diran di ikatidawa oryan yan na sakay ni na misasangi kira na ya aya tatago na ka sa ginawa nagyong kaya ka pangaroma ka apya mababang kita dunia sa diran di ikatidawa na pangaroma ka haram di ka pakay bagyo tiya asikaswa nga wad na kiugup ka sa iyong kutwa di ka tidawa o muslim ka na o ay paligod ka na yung utakan jihad ka okay okay na amay ka kailangan ka na tigong mga ulama so Imam Ahmad rahmatullahi alayhi na illa idha tar inuntabo at tigin na may kailangan yan din ibarat na sa iyong uta pamumula na diran di ka tidawa teng naging uta diran di ka tidawa naging kaya mama sa kataw na kailangan yan na makapangaroma kailangan yan din, mala ibubaya. Kailangan yan na mga pangaroma. Okay, namiyadar ka agyang uta ka pakaharam yan. Pangaroma ka nagi. Ba na kato na ka mapangaroma ka. Okay. Nakabalwis ka niya man, وَقَدْ يَكُونُ مُبَاحًا إِذَا كَانَ لَهُ مَالْ وَلَيْسَ عِنْدَهُ شَهْوَةً. Kabalwis ka niyan ang mapapakay. Mubah, mapapakay. Sa ikutaw, aadn atamo kiyan, adna kibtang yan, وَلَيْسَ عِنْدَهُ شَهْوَةً. Naguda abubay yan. Da abubaya iyan sang kutwa kapangaruman yan. Ayama na agyong kutwa da abubaya iyan na ang kutwa upaman na kanaba mabubaya sang kutwa kambubangunan sa walay. O gainap ka ganyan ang kutwa kambubangunan sa walay. Kadip man ka pa kayo ba mga aruma agyong kutwa dip mabangunan sa walay. Oy, kapaduto sa kabnar ubabay. O gain na
Giyang ko ta da babayan sang ko ta kambebangunan sa walay. Adna tamukyan na kapakayron ang mga rumas kanyan kasyapianan mamukububay awudin yan ikang gustuhan sububay igira adna tamukyan adnarkyan na wakad yakunu makruhan na kabaluis kanyan ang makruh amay kasumama na da syahwan yan da babaya iyan naguda panatamukyan mbalo yuto ang makruh oy gina ni mga kumanagyan kaya kapangarumana pagilayanin kaon aginawang ka ilayang aginawang ka andi ka san mga day ayano baka mama ad na kibdangan, ad nagaganyan. Naguipkal ka sa ginawang ka ang kuta ka pakasina nga. Na upa makagiya, sisaya ka matatago, na paliugad ka ang kuta ka pakapangarumang ka. Wajib, agyong kuta ka pakapangarumang ka. Oy, naki, ugupangos ka. Inshallah, ugupangos ka. Ugi na pagugupakan ka na, kapanoksam. Kakana ba't na malaita mo, kubag sa kugupi sa tamo na. Ikadwa na, upa makamama ka, ada atamok ka, o paman, ada atamok ka, naguda bubaya ka, na pangaruma ka, na makruh, agyang kuta ka pangarumang ka. O di, na mama ka, aad na tamok yan, ada bubaya ka, na mubah, mapapakayar ka, agyang kuta ka pangarumang ka. O di, na pamumula, na di ka tidawa utaw, haram rayo, baka di pangaruma lagi dito. Di tidawa utaw na, ay aasi kason ka, naging ka pangaruma. Na. Inus kita no, mga nguda, na mama ko pakot tanwaki. Hoy. Sagyang kay alagi day agilabaka. Gira kay adi makapaguruan na pagkatuong buati kong mga lukstan. Pagkatuong buaki. Pagkadang busuda. Hoy. Tumop man na di ka maulog sagyang kutwa kasina. Ha? Kaysa man yan namadagala manguda malay bubaya ugay nakagid di po pamuasa. Di ka po pamuasa. Ha? Nasa saya pakisong sagyang utaka pakapanggalabak ka sa haram. Na dito ka pa kay. Ha? Inusaktan no? Na pamakupakutan tanong aging kay asugan raktan o Rasulullah s.a.w. At ya, sulangwa miya ka pangaroman na upa makapagisin kasiran sa Roman, makakasusiran sa pamanambaloy siran na manguda. Na pangaromapan, ibarat na sakan, ibarat na miya ka pangaroma ko na upa makapagisin ako nga na pangaroma ko pan. Ha? Upa makamanguda ko. Saka mo tumambuso kagi magagdam ino man to sa giyong ko ta miya kabangon sa walay na ino niyan man to di matero ko manguda raga ada makabangon sa walay ang kuta pakipangaroma ka din nagu pangaroma ka din kami agdamiran agyang kuta kaimportante yo kapaki pangaroma agu ka pangaroma subhanallah miagdamiran ha igir amanguda ka udi inaraga ka na mlalayon ra ka din matetaro agyang kay ano mamori ka pangaroma ka din naki udi na pagi pangaroma ka din si ko mga daan ni pagi pangaroma ka din. Na inwira no to di imatero ka sabab sa gyung ta kaya gada merang o kaimportante o kapangaroma. Ha? Anton na si mga hikmah sa gyang kaya kapangaroma. Anton na pada hikmah sa gyang kaya kapangaroma. Pag na ya hikmah mapapadalam saya na gyung ta tahsinu farjay az-zawjayn. Kasyap ka aginawang ka nagukasiyap yan aginawan yan. Makapsiyap ka no makapagalba ka no. Oy. Kasyap ka ginawang ka sangkuta kasina nagkasyap yan ginawa niya sangkuta kasina ay katimblay na kasyap makapsiyap pa kano oy kanabaya bu pa kaarap na sumama kanabaya bu pa kaarap na sububay palaya kano pa kaarap okay paduto sa mga hikmo ikaduna gyung uta takthirul ummati bitanasul yung uta kapapakadakla ko mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala si ko umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Inus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na padsagyan ko ta bentu genian sa alungan na maurin nagyang ko ta madakal ikam bebawata madakal iwata sebab sang ko ta aya kabayao Allah Rasulullah Islam nagyang ko ta kapakadakal ang kutwa Muslim apsim niya sallallahu subhanahu wa ta'ala inurukta naman pipa kay amang mama ang kutwa kapa mga Roma sa patakataw an makadakal lagi padsagyan ko ta hikman niya an makadakal lagi ang kutwa bawataan umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Napadun to sa gyung mga hikmah. Ikatlo na gyung hifdhul ansab. Ay hikmah sa gyung kapangarumapan na gyung an masyap sa mga bangsa. Ay gira asuta o ilan yung managing kaada mga agaman yan sa Amerika ibarat na da mga agamiran. O di na apian na agamiran na binasa. Papakay nira na gyung
madakal dikiran di makam bebangunan sa walay, subhanallah, mga barasina. Buat mambu agi yung utawata, na da ama yan. Da bangsan yan. Ino to. Nakayo. Da masyapa. Da makaukit sa giyong uta proseso o agama tanong agama Islam. Kung nabasiran mga Muslim, inusuktan na, pakaukit ng tanong sa giyong uta, inibigay tanong Allah subhanahu wa ta'ala proseso. As kanyan so, katapi-tapi. Na. Ikapat na giyong uta, al-mawaddatu wal-mahabbah. An maadan sang kutwa du kataw, si iku pagaltano du kataw, karumay, ang kutwa kakalimu ay, ang kutwa kakapdi ay, ang kutwa kagagawang kakupadka, karanang kakupadka, an maadan sang kutwa du kataw, akarumay, tetapi. Na andin ni kaadnanan na miyakang baalsiran sa mga pipi amuryataw. Masya Allah. Enus ka na, mga uda, na pamakupakot kan waki. Okay. Katawan na kanaad na kapagkaganiyo, na pamakupakot kano, agus ka mambu abubay, na sa kamau tumambu o pamakamagdam ka sa ginawang ka, agu kabay aka, agyong kutwa, kasyapar ka, aguad na makasyapar ka, na di ka din pumanton sa miya kadakadakala ka pamanton. Da ka to ang kaapirpi kataw. Batig ka, di kan pagyugan, nakakanabagwa po. Subhanallah. Asara ka gamaan, mapia parangay, bismillah, tawakal ka. Wallah, yun, mapiyar ka, tumupmanad na makasiyapra ka. Okay. Bagiyaad na mga bubaya ka to, kanaba marata, agyong uta ka pamimili, ugay na saging nga masanaw, pamimili ka na, maragno ba ka pakapili? Kami kadakal sububay, di tatawan o katukay di kaon, dikit tabi tao, prilay ako niyo. Di ta katawan o ad naman ikra ka, di ta katawan o ad naman ok samar ka. Kapakayayap naman ok samar ka na siya madato. Kasanigan. Uy, nang naman mustahil. Lagi dito. Ha? Eno sa tano, ayan na paligod rak tano, nagyong ko to, kamburan tawan tano si Allah. Na, ubagi kadrakan wallah. Na, tiyari makan. Bagi kadrakan Allah subhanahu wa ta'ala. Di kan pamanto sa, di kan pagyugan ka, kanaba gwapo, kanaba kawan. Ha? Kanaba lagi day. Waya sabab padingon ka pagyugi na sabab sa karata ni parangay, okay, dingan pagyugi. Waya sabab padingon ka pagyugi na sabab sa dip sembayang, okay, dingan pagyugi, kada agaman yan, nalagay dito. Ha? Kurang ni agama. Na kapakaya di nga tanggapan, kapakaya di nga tarimaan. Na, waya dingon man kapag yugi, nakagi paduduay, nama pasang. Tarimaan ka ubag yutoy, kukuman rakaw agamatan, ubag yutoy, kadrakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Kapaduto ko mga kukuman agamatan, agam Islam. Aya pa kauriyan na kan saya, na uguping ka sa kaaraga, bagutaw, na uguping ka so, panuksamra ka. Aya buntala kapag uguping kaon, na pag meron ng kuta kapag yuging kaon, o pamakamasusuat ka ko ulaulan niyan, naguagaman niyan, ikadu nagyong kutuwa, kataruan ka ko mga loks ka sa, apya di malagi yung kutuwa maharian, kapakaya din ka kiran dumerik tero, na kapakaya mampit ka sa salakawataw, makatero ko mga loks ka. Kaya kumamalakasiran, kapakaya si babu ka, kapakaya si anting ka, kapakaya suka ka nga, kapakaya supagaring ka, kapakaya lagi duto, oy, kaan di makatitina ba nga umani isa. Insyaallah subhanahu wa ta'ala na adam panabalas karo. Sakta no, ang mga kangudaan na ayam niya lala kakasiyap tano sang kaiyamasa. Saging kaiyamasa, ang niya kalalaon sa fitna. Miya kabagabagaron sa fitna. Na giyang kutwa ka pakabangon ka sa walay. Okay, pure eh. Giyang kaya ka pakabangon ka sa walay na giyang miya kalalaabulong sang fitna. Enos kanon na balasang ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia. Pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan na sa maliwanag, sa pakandudunggur kanusus salam, sa pangninta marata antapiyo, antanganiyo sang kaya bandingan tano, kanormalaya agi ang kaya bandingan tano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.